Usa ang isla sa Olango sa gipalukapa sa bagyong Odette nga miigo kapin sa 2 ka semana na ang nakalabay. Kumusta na ang sitwasyon sa isla? Pakisayran ta ang update gikan dito pinaagi sa usa ka residente nga way puas usab sa paghatag og good vibes sa mga katagi-isla. Magkauban ta karong buntaga, teacher o content creator nga padayon nga mohatag og makalingaw nga mga gimmick ning pagsugod sa bag-ong tuig. Sa makausapa kauban nato sa programa Tito V. Karong buntaga mga kapuso, sayran ta ang kahimtang ug ang mga panginahanglan sa ato ang mga kapusong Bisaya nga anaa dinha sa Olango Island. Busa with us this morning is teacher and content creator Tito V. Mayong buntag, Tito V, and Happy New Year! Welcome once again dinhi sa GMA Regional TV Live. Kumusta na mo, sir, dinha? Ug unsa pod ang status karon sa Olango Island? Yes. Magandang umaga po sa ating lahat. Ug maayong adlaw kanato, especially sa mga GMA Kapuso televiewers. Okay ra po ko diri sa Olango Island bisag Bagyo ni. Grabe ang dilubyong no, maglisod gyud magikalimot ni aning amo na sinati karon. Dili pa gyud okay ang atong status diri kay murag 90% ang amuang damage diri sa among panimalay. Katong mi kuso-kuso si Bagyong Odette, mamahimo ba nimong mahulagway, Tito V, ang mga panghitabo dinha sa isla? Pag abot gini Bagyong Odette, mga alas 6 sa gabi, hindi ko malimot no, adlang Huwebes. Kusog na gid kaayo nya ang nahitabo ana, kusog ang anang hangin, uwan nya. Ang gabi na kung kulba na gyud kay actually among bahay na abaya sa kilid sa dagat. Pero ni bakpit na hinuon mi dito sa kuan sa medyo taas-taas nga party sa isla. Natuklap man na ang balay nga among gipuy-an o gibakwita. So pagkatuklap ni decide na yun ang ako ang mama o akong kuya nga mobalin nigpikas balay adto mi sa among igagaw. So nagdinaganay mi alas 7 sa gabi, grabe ang trauma namo. Nakaingon gid ko, Lord, kung buhion mi ninyo, Lord. Salamat gid kayo, Lord, kung inyo mi buhingon. Pero grabe ang ako ang fighting spirit ato kay kanang nakabalhin gid mi sa bigas balay gyud nya dayon ganang na safe ra pud mi mga napogi mi ka mga member sa family na napagi mga bata ginamong kuyo mga bagumangkon. O karon, sir, mahimo ba nimong mahulagway ang water system ninyo dinha ug ang inyuhang food supply karon sa isla sa Olango? Regarding sa atong water system o food system diri sa Olango, pinakauna gid namong problema gid ang among food, no? Grabe naghihikaos na gyud among food. Pagkahuman gito sa Bagyo, pagkaugma mga tao makaingon ko mura gid nagpanic buying bisan asa nya kanang regarding po sa tubig, may na lang kay naami mga tabay po diri sa isla nga nara po mi ikaligo, pero ang among mainom is nama po yung mga tabang ra po nga ibabang party sa isang mga deep well. So naara po may gamay mainom pero still dili siya purified o distilled. O kumusta pod, sir, ang pag-ayom-ayom ninyo sa mga naguba nga mga istruktura, mga panimay ug mga establishmento dinha sa Olango? Regarding sa itong mga istruktura diri, pagkaugma gid pagkahuman sa Bagyo, pagkahuman gid sa dilubyo, ni butang gid sa akong isipan nga i-check in akong classroom kay ngano nagunahuna gid ko sa akong classroom. Ini ba akong classroom na naman sa ground floor, safe ra siya, pero pagtanaw ako sa atop, one ay atop nangabuo ka mga jealousy ug ang ubang mga module sa akong co-teacher sa second floor ug third floor, wasak talaga, grabe. Mga gamit sa classroom, ang mga TV, mga electronic gadgets, electric fan, wasak, wala na may gym, wala na mga atop nya. Ang amuang Baring Chapel diri sa Olango Island, wala na mga atop. Nya pag-check mo na ko sa kadalanan, grabing poste, nagkandara pa ang mga poste nya, murag ang mga tanom sa among mga apuhan wala nang ahuro tanan. Wa ko kasabot nga nung ato gid kakusog ang dilubyo gid nga niabot sa among kinabuhi. O karon, sir, sa tinguha nga mamahimo ming taytayan, sir, no, ilabinad ninyo dinha sa mga taga Olango Island, unsay mga nagunang mga panginahanglanon ninyo, sir, kay basin aduna tay mga viewers nga gustong mo paambit og mga blessings dinha para kaninyo. So number 1 diri ang atong pagkaon, wala na gyud no, murag nakaingon gid ko, wala uy murag naa naman ta sa status of starvation kay nya magtala ko sa akong mga parente, maluoy ko kay di man ko nalimgod nga nagtanaw nila, so ako na lang gibukat.
Usay mag-internet ko kadlawon kay naramang ko kan ng kuan signal inagkadlawon magawat-gawat pa kog signal may ganin na mga parenti dito sa gawas sa nasod ug nalaing party sa Pilipinas nang nakakita sa kumpos ug tabang dayon niya mahog ko diri og messenger pud in town. O para sa kasayuran sa ato ang mga kapuso viewers sir, asa og kang kinsa nato pwede ipada kining mga hinabang. Sa mga naay malumong nga kasing-kasing pwede ra gid mo motabang og direkta mo kontak na ako no Robinson Dano, also known as Tito V Upaw, the media queen ng Cebu kay bisag luyo sa kalisdana na mo diri kung magpakatawa na lang ko sa mga evacuees sa mga survivors po in town. So pwede ra gid mo kontak na ako. Naara ko sa Barangay Baring, Olango Island, Lapu-Lapu City niya. Kung naapoy ganahan mo tabang through donations in cash, naara po ko'y bank account sa Land Bank, kaya naaman ko ATM as a teacher niya. Pwede po mo tabang sa akong GCash number nga 0945-349-2510. Manghinaot ko nga maabot mi sa mga tao nga manggihatagon o manggiluyod diri sa isla. Daghang king salamat. Og isip pa na po sir, unsay mensahe nimo para sa ato ang mga viewers this morning? Para sa tanang mga Pilipino, mga Bisaya, ang mensahe kaninyong tanan is no fight lang gid ta, laban lang gid ta. Yeah, ayo lang gid mo kawa o paglaom kay hibaw gid ko. God is good all the time. Daghang salamat Tito V sa oras nga imuhang gigahin this morning. Thank you so much ug amping mo kanunay.